Magluto tag taong no, lahi sa ubang lutuan. Dili ni kuan kanang gitawag og sa panang taong itlogan singa nana. Pero kini ato buwag ni ato ning sliceon, nag-slice ano. Sa kunsang forma sa pag-slice no, basta kay ma-slice di na kinahanglan nga pinalami pag ang slice no kay magpagluto ana mahimo na ng pareho sila. O magbutang taog kanang ahos ug bombay o ana ahos ug bombay lang, simple lang ni mga kigsunan pero lami ni kauno no ang tug asin gamay tangan tug pwede optional bitsin, pwede tuyo lang ibutang wala ibitsin no kay matug sa ban kadaot di lang butangan kay kana humot na kayo na. Okay, labing ayo ug butang bitsin pang lamian gyud magic sarap pa yung gusto pero tako dili na lami na gyapon sa gula na. Okay, takuban sa nato kadali o butang tuyo gamay. Tuyo lang ibutang no. Wala pwede na wala asin, wala butang asin. Okay. Sa tama-tama lang ibutang ang tuyo. So, simple ang panakot na to ani. Kana ra. Ito na lami na. Wala pa itlog. Ato nang iwan ng itlog no, diret sa itlog. Makita ang bida diri. Okay, atong gibuak ang itlog. One hand lang na kay ang ato ang pikas kamot gunit sa kamera. Tinuod yung nga istorya. Pamatay kameraman, kita raman. Okay, butang ato kamatis ang itlog. Butang pug bombay. Wala na. Kayo na. Di lang kita pag-ukay kay getso na butang adres sa kaha. Mao na atong ibalhin sa ang atong nining adobo nga balhin sa antos plato ang giadobo na to nga taong bugay kasulti taong balhin na to diha ato sang daplin kay ato lang ihuwat og malut mabutang na puta og sus ya kasumpay istorya. Butangan na to mantika ang kaha kanang non cholesterol mantika kanang vegetable oil ibutang na to ng kuan aron wagi lampas pagi kuan ba kanang kadaot sa tong lawas no mao magkana kanang vegetable oil makaayo makaayo maka masay nga la dili taas ang cholesterol level cholesterol nato kun kana atong kanon di ba. Okay kanon kana sa timpla daghan nagsayo mo ra kita inyo katong itlog ibutang sa kaha dayon pagka luto na ibutang na ang taong nalangan ng istorya kay daghang yaw-yaw daghang sayop. Okay mga gison mao na atong balihon bali na ta balihon na to na dayon pag magbalian na mao na atong tilawan na og tinuod bagid lami mamudire ako ra tilaw ako susihan na lang mo og lami ba tinuod ba. Okay mga gisonan mao na. Okay gawan diri mga gisonan banda kayo ang gawas. Okay mo na kung tingog di madungog. Okay, mao na siya no. Magtilaw na taron. Okay. Tilaw ibalhin sa plato sa ano sa tilawan kung tinuod ba yung lamian. Okay, ano na aras sana. Okay, mao na tinubing pagkaon pero mabusog man putaan na mga pagkaon na no. So, dili delikado. Okay, daghang salamat yung pagtan-aw magisunan o tilawan sa nato unsa kalami ni. Nakasampot okay na okay lami jud tinuod tinuod yung lami way duda og daghang salamat mayong adlaw ka tanan.